Uy, sumabot na day ka? Sharohan. Sinugatan day. Halasay na unsa man taong kasay. Wala ko sa abroad, uy. Nagtrabaho ko dito sa syudad. Na maligya na magkigupan. Unsa man taong ka, uy. Sugpan lang. Halasay. Wala juga dalapan diri say 5 pesos na magay akong kwarta diri. Mo bitaw ni ari ko diri ba kana na kanay bawon trabaho. Manarbaho lagi ko diri kay pait kay dito syudad say grabe. Mahal kay pamasahe. Say nya mahal pud kay mga palitunon. Ari na lang ko kay magkauban pa ministeryo. Nya naman dai diri bratura. Mahal pud kay diri dai. Pero at least kay kauban ako pamilya. Kauban nimo imong pana. Pero ako lang say baka lang nakakita kang saryo dito sa balay. Pero si Saryo, wala na gawas-gawas dahil sukat pagpanarbaho ni mo. Wala na gawas-gawas. Wala na lagi kita ng Saryo mo gawas. Puro nag-unsa na sa sulod. Basi puti na ng puti, kaya wala na gawas-gawas. Sa unang anak ako, dira magsigawas-gawas karon na noon, di siya magawas-gawas. Tinuod lagi na dyan sa, mangutana gani ka, tubagon ka. Nya mo, burag, kuwang pamanjod. Imong bana dahil walay gawas-gawas na rasa sulod, period. Okay na? Pero buhay pa magha. Iwa may gawas-gawas. Buhay pa. Ay, kay butingog man. Manunggan ako na yan tingog. Pero, gwapo gihapon si Saryo sa. Bolang, ikaw lang anay tubag. Kaya ako, di ko katubag anang gwapo ba na imong bana. Basta kay Saryo, okay ra. Sige, aris ako eh. Ita, uli. Baul pa sa lubong. Isang paan lang. Kaya, das. Uy! Pari, asa ka? Asa ko? Muli! Ha? Muli na! Ano ni uli man ka nga? Hindi kasi syudad. Ay, karoon na magdiri sa probinsya. Mas ganahan ko diri kaysa dito syudad. Ay. May balik lang ka, Mari. Bati na dyan kayo probinsya, Mari. Bati na kayo lugar. Bati kayo diri. Uy, dito syudad kay bati to dito. Kay daghan kay mga, sana mga mahalong kay mga palitunon dito niya. Daghan kay mga adis-adis. Uy! Indot ang syudad, Mari. Uy, ano, ang syudad, Mari. Naano mo tanan to, kung sa gusto mo, naartanan. Mas ganahan sa ko diri ba kay na akong pamilya. Nasa niyo. Ari na lang ko mangita. Na kay nahibaw ang trabaho diri kay. Samot kay Mari, lisod kay pangiti trabaho diri, Mari. Uy. Ikaw mabalik lang kay sa syudad, uy. Balik lang dito. Balik lang sa syudad. Wa ko'y pamliti gani nga. Pabalik ko ba ko nimo dito? Tagad ka pamliti. Ay, ayaw lang. Sige na. Dili lagi ko salamat lang. Sure ka? Okay, gimingo ko Saryo. Gimingo ko Saryo? Wa mo to gimingo nimo. Ha? Kuan ba kanang gimingaw ka? Okay naman sa Saryo ko. Wala. Okay ra, way problema. Ako pa Mari, balik lang. Batik ka din, magmahay ka Mari. Ako pa rin mo, magmahay jud ka. Pa mo, ulit lang ka. Saryo, okay raman, way problema sa Saryo. Wala magmahay man ko. Muli, mas nalipay kay ko kay nauli na ko diri. Ganahan kay ko ning lugar kung para dito siya. Syudad. Saan taon kay? Alis ako eh. Kung na pa ang sakinan nga imong kuan ba? Bapa, sakay na lang balik. Sakay lang balik ba? Ayun lagi lawas ito kay. Sa Saryo, okay ra kayo. Ano na lang, kanang pare. Ano lang ha, kanang. Ganahan man ka syudad no? Oh. Kaato ko, ikay adto. Mo ato ta kaling imi nya. Dapat ato ta ka dito. Sad. Ganahan og syudad, ikay adto. Basta ako diri nako. Sige nay. Mari. Bala ka. A few minutes later. Tag-anak, kinsa ni? Pre? Hala, pre. Oy, ning balik na sa pre. Sakit pa kayo ako ang butlo, pre. Oy, mo naman kung gari taga-oras, pre. Ugma na sa ari, pre. B, kay paway-wayon sa nako akong lubot, pre. Oy, hapdos yung kayo, pre. Ay, mura nang nindahan naman siguro akong unod, pre. Oy, mura padung naman ni Almoranas, pre. Gago! Gusto ka, pre. Ikaw lang sa akong birahan, pre. Ay, kasi akong ludto. Pre! Oh my God. Love? Bayot ka? Mari. Paghilo ba? Siya akong gipakutan na! Bayot ko? Dili Mari, oy, kana kuan ba? Paghilom lagi! Di ka ako gipakutan na! Magka ko sa'yo. Bayot ka? Love? Double blade manggugulab. Maibog ko laki niya. Maibog si kong babae. Pre! Ano?
Gaduhan na ka? Gaduhan na ka? Sakit na kung naon. Wala yung masagpaan. Ko. Ano na sulti ko? Yung sekreto na to. Di naman pre, nasakpan ako niya pre eh. Karong saryo, papilion ti ka. Oh my god. Ako? Or kani imong pre, ha? Ha? Ako pre. Ako pigat. Piliong ko ni mo. Ha? Pagpili saryo kay magkagubot si dadri saryo. Gawas sa lap, gawas sa. Kasabot na ka? Pagpili kinsa imuha. Ako or siya? Ipagawas na ka. Guwapa, wala dyan mo. Guwapa rin na mo lang. Gawas balik, gawas Ipagawas balik. ka ni ka. Oh. Saryo, tanong mo ko saryo. Pagpili kinsa imuha. Ako nga imong asawa or kaning lalaki nga may buwan. Ako! Gawas balik lap, gawas. Saryo. Mantarong ka saryo. Kinsa man dyan imo saryo. Pagpili saryo. Gusto ko makaibaw. Kinsa imo ha. Pagpili! Ako nga ikay nakapadako sa akong bangag. Or ka ng bayot. Na nagpadako sa imong lubot. Pagpili! Diri sa nagpadako sa kong lubot kaya ako may gilamian niya yung mga kay baho kayo. Tanap pre. Uy! Ito ang balik! Ay, udi ay. Gawas na ka. Balik na dito sa bikiri pag masa na dito pandisal, malunggay pandisal. Tados lang. Lamian o masustansya pa. Balik na mo. Sana all. Ayaw por. Bata pa ko.